Mayong adlaw mga igsoon, aniya nausab kita sa ato ang inadlaw nga leksyon. Leksyon 10, ang uluhan, ang tugon ug ang plano. Sabado sa hapon kini mga kaigsunan ug ang atong teksto nga sag-uluhon makita sa Exodo 24:3 og si Moses niabot og isugilon niya sa katawhan ang tanang nga mga pulong ni Hiyuba og ang tanang mga tulumanon og ang tibuok nga katawhan mitubag sa usa ka tingog og miingon sila, pagabuhaton namo ang tanang mga pulong nga giingon ni Hiyuba. Mga igsoon, ang atong leksyon karon nagisgot bahin sa plano ug tugon sa Dios para sa iyang mga katawhan. Ug gani sa Exodo 24 atong makita mga igsoon nga atong makita nga si Moses misulti sa tanan nga pulong sa Ginoo ug ang katawhan mitubag nga andam sila mosunod sa tanan. Ang mensahe klaro kaayo. Gusto sa Dios nga makig-uban ug mopuyo gyud sa atong taliwala. Sama mga kaigsuonan sa relasyon nato sa uban, kinahanglan og panahon og paningkamot aron kini motubo. Maupod na sa relasyon nato sa Dios. Kung magtuon ta sa iyang mga pulong, magampo ta kanunay og magsaksi bahin kang Kristo, mas motubo pagid ta. Og ang atong pagkasuod sa iya samtang panalanginan ta sa Dios mahimo sabtang panalangin ngadto sa uban. Busa ang focus dili lang sa atong kaugalingon kundi didto gyud sa Dios mga kaigsuonan. Siya ang atong kusog nga makahatag og gahom sa pagsunod sa iyang mga sugo. Maong sa katapusan gihulagway ang mga sumusunod ni Kristo nga matinumanon og magpabilin sa pagtuo ngadto lang gyud kang Ginoong Hesukristo. Kung atong higugmaon ang Dios, mosunod ta kaniya. Inana lang gyud mga kaigsunan. Sa atong reflection nining atong leksyon dinhi sa Sabado sa hapon mga igsoon. Kung ato ning tan-awon, makapahinumdom kini nato nga ang tinuod nga relasyon sa Dios dili lang kay pulos istorya o matawag na tog porma-porma. Kinahanglan gyud nato siya sulod sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Sama sa usa ka panimalay nga lig-on ang pundasyon ug ang atong espirituhanong kinabuhi lig-on usab kung naata ni Jesus Christ. Mga higala mga igsoon. Dili man sayon ang pagtuman sa sugo sa Dios kung kita ra, di gyud. Pero kung magpabilin ta nga suod kaniya, siya mismo ang maghatag nato og kusog. Ang atong gugma maoy mutulod sa pagtuman kay nahigugma man ta ni Jesus Christ. So magtuman gyud ta sa iyang mga kasuguan o mga kabalaoran. O kung makita sa uban ang atong pagkamatinud-anon, mahimo kining pagpamatuod nga buhi gyud ang Dios sa atong kinabuhi. Busa mga igsoon, karon nga semana hinumdumi nga dili ni bahin sa unsa ka kamaayo, kundili bahin ni kung unsa ka maayo ang Dios o kung giunsa niya kita gihigugma bisan sa atong mga kakulangon. Mga igsoon, sa pagtapos magampo ta. Labing balaan gamhanan nga Dios nakas kay tas-an sa mga langit. Ginoo, salamat nga dili lang pulusugo ang imong gihatag, kundi usab ang plano ug ang presensya sa among kinabuhi. Tabangi kami o Dios nga magpabilin nga suod diha kanimo nga sa among gugma maoy maghatag og kusog sa pagtuman niini ug unta pinaagi sa among pagalagad makakita ang uban sa imong buhi nga gugma. Kining tanan among ginasalig, ginatugyan, ginapangayo in the name of Jesus Christ, our personal Savior. Amen. Og mga higala mga igsoon, salamat sa iyong pagpaminaw, pagtan-aw nining atong programa, Inadlaw nga Leksyon. God bless us all.